Asa mo makakita og sinugba nga patatas? Patatas di ba? Squid ba? Oh, squid din eh. Patatas. Katawad ya? So bago lang mi nahuman og branch. Paniud to og pamahog paniud to na to siya. Nya kaya ta marang gilukas ako ilong pa din anay kog mo. Sorry sa interruption guys. Hello, so welcome sa day 2 sa cabin diri sa Kelly's Cabin niya. Karong adlaw kay special ni nga day kay bisag lisod pangitaon ning mga pagkauna amo gapong gibuhat. Magsutukil mi. Sinugba nga pork belly, kinilaw nga tuna og tinuwa nga shell og shrimp. So, yugi mi sa mong adventure karong adlaw. Right. Right. Luto na sa atong tinuwa nga shell og shrimp. Click. So while nagsugba si Boss Jer sa kuan pork belly, batsi sa kusod kay pag-prepare ko sa kinilaw nga tuna. Alright. Wow.
juice. Dali. Im na juice. Diyos ka? Ay, kalami. Diyos ko. Yan na. Diyos ko. Kuno Diyos ko. Okay. Ay. Kaya nga, hold sa ni Papa ni Bi. Okay na. A few moments later. Pakars. Yeah, this is your Cheers, Bart. Mag-ulang minahuman og brunch, breakfast ug lunch na to kay alas 3 na. Busog kayo, fighter kay SUTUKIL na mo eh. Kanang amazing ba kay bisag na diri sa Amerika makaluto gapon mo SUTUKIL pero mahal siya, dili siya presko pero okay gapon makuan gapon namong cravings satisfied gapon niya. Karon kay magkuan mi mag jamming minibus dyan. Jamming meron, inom-inom, unya, magluto mi og pulutang Sha-e. So, tangi niya na mo sunod nga video. Alright! At the Lake Acoustic Sessions. You can never change
for simply being me. Isang pag-ibig nais natin ikaw. Isang pagkako na di magpapalit para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala kailanman nasa hangin ka ngayon. 2 hours later. Amo nang birahan ang Sha-e guys, pulutan ba? Let's go. Anong kumuton guys, oh? Sa vinegar o suka para mawa ang iyang lang churuy. Ana na siya guys, oh. Ano yung pinaka most awaited nga kuan pagkaon karong adlaw? Sha-e. Wow! Sapa na. Ay, kapait gas kinabuhi. Huh? O, di dire, hugas ka. Paman sa kaon-kaon, pay-lipay, pag-trip, hugas. So, hope nga nag-enjoy mo niya. Atangi ang amuang sunod nga video.